ang nindot kaayong gideklarar ni Kristo dinhi sa atong ebanghelyo kining pag-ingon gid niya nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. So gihigugma gid ay sa Ginoo ang kalibutan. Sige, lingay mong tupad. Ing nalipay ka nga naapil ka sa kalibutan. Ana. Pero nganong nag-ingon man si Kristo, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Kinahanglang buntogo ninyo ang kalibutan. Ayaw mo pagpaulipon sa kalibutan. Gani, mo ingon man gani ng mga magsasangyaw, labi ng mga apostoles, ang taong kalibutanon, maimpierno. Kinahanglan mahimo kitang langit nun. Dili ta maghuna-huna sa mga butang sa kalibutan, hinunua biyaan nato kining tanan. Unya, ang Ginoo nahigugma pag-ayo sa kalibutan. Nya kita didan paghigugma sa kalibutan ay may saktuan eh. Ngilingay mong tupad. Yung na wa ka maglibog. Yung na ano. Ano na siya? Gihigugmag maayos Ginoo ang kalibutan nga iya gining gianhi o gipakamatyan. Nga naman, tungod kay gusto taniyang tudluan unsaon paghigugma ang kalibutan. Unsaon man paghigugma ang kalibutan, mga igsoon, kinahanglan higugmao nato sa selfless way, dili sa selfish way. Sa may binisaya na, higugmaa ang kalibutan sa way paghigugma sa imong kaugalingon. Ayaw higugmaa ang kalibutan nga nahigugma kas imong kaugalingon. Nga naman, kay kung ang ato ng kaugalingon mo'y atong tagaag paghigugma, kanang mahimo natang sintro sa atong kaugalingon, di na sad ta mahigugma sa kalibutan. Gani, gamito nato ang kalibutan aron pagtagbaw sa atong kaugalingon. Nya kay ang atong kaugalingon di man gyud matagbaw, guba ang kalibutan. Kung kitang tanan magsige na gamit sa kalibutan para sa atong personal nga katagbawan, personal nga security, personal nga kaluwasan, patay gining kalibutan. Muna si Kristo, unsa man iyang gipakita, kay gihigugma man niya ang kalibutan, ang una gyud dili siya manghukom sa mga tao dinhi sa kalibutan. Di siya mosilot sa mga tao dinhi sa kalibutan. Sige, ikatulong lingi sa imong tupad ing na wa ka manghukom sa imong silingan, na ing na wa ka mosilot sa imong anak or sa imong pag-umangkon, di ka mangusi, di ka manglatos. Di ba? Niya ikaduha, ang gihimo ni Hesus, ang iyang lawas, iyang gipabitay sa krus. Pero wa gyud siya'y tao nga gibitay niya sa krus. Pasabot, ang tinuod ang paghigugma sa kalibutan, mga igsoon, kanang andam tang magpakamatay para sa kalibutan o sa katawhan, dili mo patay sa kalibutan. Maubitaw na ang mga selfish people maghimog yung mga illegal activities, illegal logging, illegal fishing, illegal sa pamailaing illegal mining,
illegal quarrying, illegal coloring, legal man din na ng pag-colors book. Oh, kada pag-kiss-kiss-kilay, murabi ang nag-illegal logging. Unsa man ang illegal logging? Kana bang imong putlon ang kahoy nga wa kay ipuli og tanom. Tanawan ng inyong kilay, gihaguan ginagtanom sa Ginoo, nya inyong kiskison di putol na. Unsa man inyong giilis, badlis. Dili inyo tatong gitamnan og lain. Anay illegal logging. Nya unsa may resultas illegal logging? Flash floods. Perti naghanang patay na aning flash floods kay wa nay kahoy nga moali dito sa bukid, dritso ng tubig sa ubos. Asa man na padong ang singot, anha man na magsugod sa tong agtang ang singot, tanawa di ba inig-ana diri dritso sa imong mata. Kay ngano man wa na may ali. Imo namang giputol. Mura sa na siyang illegal logging. Nya kana sangkuan, kana mga bata diri sa ilawom nagipangpatay, pinaagig pills, pinaagig ligation, abortion, unsa man na, mura sa nag-illegal mining or illegal fishing. Kay imo man na ditong butangag hilo, di ba, kanang illegal fishing, magduk-duk man nalag tubli sa una, niya hiluan bang isda ba, aron manglutaw. Mao sana imnag pills aron mamatay ito ditong kuan, similya niya mamatay, apila lag pangihi, illegal fishing na abortion o illegal mining, kay kuuton mo na dito. Bungkagon mo na dito, kanang ligation o mo gyapon panglugtason dito sa ilaw, pamutlon, mao mo sana illegal mining good. Bungkag ra mo na, kay bungkag hangtod mga lusno na lang ng mga yuta diha, wa nay muali kay illegal lagi. Mao na ang mga selfish, kana ang naong ra gid niya mo igihuna-huna, wa mahigugma, dili mao ang iyang paghigugmas kalibutan, mao nay gugmas yawa nga nias kalibutan. Unsa may iyang gugmas kaugalingon, mao na ang yawa, gubo niya ang kalibutan. Kay ngano man di man gud siya mao gahimos kalibutan, ang Ginoo may naghimo, gubon sa yawa. So kana ding moingon ang Ginoo, ayaw higugmaa ang kalibutan. Ang pasabot ana, ayaw gamita ang kalibutan para sa imong kaugalingon. Gamita ang imong kaugalingon para sa kaayuhan sa kalibutan. Kanang pagpamalit og slot, unsa man na? Maayo na dili. Kanang siging tigom anang kwarta, maayo na dili. Sige, tubag. Nganong sige magagtigom para unsa man? Unya og ang imong tinigom kuhaon gani, suko dayon ka, imo dayon silutan ang nagkuha, ipakulata pa, ipapriso pag yung kawatan. Unya nisilot na ka sa imong isig katao tungod na sa imong pagtigom sa kwarta. Muna ang kanang pagtigom og kwarta di na maayo, kana magsikag tigom og kwarta para sa imong kaugalingon, di na maayo gyud. Nggih, kaupat nga lingi sa imong tupad, ina sugod karon gito bang sabat, sugod karon din agit ta magtigom. Ingkaw niya pa der, unsa na malay para sa among future, kinsa man day nag-atiman sa atong future. Ang nahigugmang tinud-anay sa kalibutan, ang tinuod nga nagbuhat sa kalibutan, ang tinuod nga tinubdan sa tanan, mo'y nag-atiman sa atong future. Kinsa man? Ang Ginoo. Maobitang ang Ginoo ang iyang gitudlo nato, ayaw mo kabalaka sa ugma. Ayaw mo kabalaka sa ugma. Buhata lang unsay mabuhat ninyo karon. Do not worry about tomorrow.
Look at the birds, look at the flowers, look at the weeds, look at the trees. Nga naman di ay, nagsige din na sila paningkamot para sa ilang future. Matod pa ganis Ginoo, giatiman maginas Ginoo, nga mubukad ang buwa karon, malaos lasad ini kaugma, kamo pa kaha, nga anak yun mo sa Ginoo, ayaw kabalaka, kay labaw pa mogbili, kay sa usa ka panon ni ining mga langgam nga gagmay. Di ba? Kanindot ana nga pasalig, pero di kita mo salig. Anha kita mo salig anang atong tigom yun, tigom og thousands, tigom og millions, tigom og billions, tigom og trillions. Anha kita mo salig. Hangtod na lang nagpatay na tang maayo. Tanawa ra gong nang giagias gubat. Oh, tanawa dito sa Ukraine, i-plus mo na usahay. Abisag inyong i-search sa Google unsay naong sa mga building sa Ukraine. Huna-huna ako nog usa ka tag-iya adtong mga buildings nga mao na nainaong ana nga nga bungkag na porte na yung lusnoa. Tanawang naong aning mga tao nga igo sa lusno aning mga yuta kay nag landslide tungod aning mga illegal nga mga quarrying, illegal mining, illegal logging. Tanawa luoy kay mga naong. Pero tanawa ning mga taong naghigugmaay. Kana ba mga taong nagtinabangay? Labi na panahos trahedya nga magtinabangay gyud maayo. Matandog tao. Gabi gaduwa ang junior sa UB o sa UC basketball. Siyagit yung maayo kay duol kay duwa. Pagkahuman yung kay exhibition game man to, paghuman yung duwa, nindot kay mga smile ang mga coaches o ang mga players nga nag-abot lamanuhay sila. Nindot kay mga smiles kay diha man kus duol. Akong giobserbahan ang ilang mga naong og muana ra ba kusbod ba? Wa nga naman exhibition game man pero nagsugal pa to. Sugal pa to. Nya portig yung closest dua na file tog petition. Pero nahigugma man sila to entertain the community portig kung daghan ng tao dito nagoy ni saka dito sa katungtuang reeling kabayo na lang atong tubo na ko kana ron inig syagit-syagit ana hugan ni nga tuluyo among yun na pero sa among yung parte man yung lipaya kato junior pa to ang senior karon pang huibis ugma pero karon mas excited ko karon kay beauty pageant. Balik-balikan jud kong ingon dito paderha tambong yun paderha tambong biya gyud pader kay naa ka ditoy talk nako ay lang tingali oy kay ibaw ra bagyod ko nga unsa na silang mga naong ay nganong anaon masaka ng mga naong ana kamo mga babae ba ako lang pasiuna lang ning ako ba pero dili ko mo criticize ana ha ang atong beauty pageant mangod atong hubuan ang babae kana mang gwapa kay nga babae ba atong hubuan binla na lang natog duha ka buok usahay nganong inana man na pangutan ako no kamo mga babae nganong inana man mao ba na ang pagpakita sa beauty nga di na nimo alihan ang imong lawas aron mahimo kang beautiful ito ba dili ka na selfish way of showing beauty. Kamu mga babae, kusog ra ba kayo mong mupakpaka na? Unya, og pugson mo nga pahubuon, mukiha kay sexual abuse. Unya, palakaw-lakaw diya sa stage, dili sexual abuse. Tarungon ka ni natog husay. Bisan ka ni lion mo, mukiha kay sexual abuse. Unya, og kamirahan, palakaw-lakaon, videohan, i-upload pa sa social media, dili sexual abuse.
Pero naligo ka, bidyuhan, i-upload social media, mukiha kay sexual abuse. Hoy, pagbata ka mo kinsa may nag-sexual abuse? Kami, mga lalaki, nga nabuang og tan-aw ang inyong hapit wa nay hapin nga lawas? O kamo nga inyong gisudlag bakukang ang among hasta pari di na kahinomdom sa madre kay kana nagitan-aon? Kay ang madre tinabunan mang lawas tanan. Di mami ganaham tan-aw na hinoon, magsige mig tan-aw na. Kaning ako, wala ning ako kana bang pasiun na lang ni ba nga pamalandong ka ta oy. Ano man di ay tarungon lang na nga short lang yun, t-shirt lang, gown lang, ayaw lang sa nang sihag kaayo. Ana, nga naman di ka naon, wa gay beauty? Da, hilom lagi mo. Mao na nga, ana ganing mamalandong ta. Kay basig dili na ni love of God ang atong gisunod sa pag-express sa atong beauty, labi na ninyo mga babae, basin og love for the world and of the world. Kinahanglan ang atong gugma Diyos nun. Pasabot, ang ikatulong paagis Ginoo sa paghigugmas kalibutan, iyang gipapas ang sala sa kalibutan. Ang pagpapas sa sala maogyoy measurement of true love. Mo bitan nang ningon ko ang love ug ang lust di gid na magkuyog. Ang kaulag ug ang gugma lahi gid na. Medyo lang silingan kay na sila. Ang lust gustong mugakos, ang gugma gusto sang mugakos. Pero ang lust gusto og sala. Ang love dili gustong sala. No na siya. So ang love, labi nas babay o sa lalaki, maggakos na sila humagkasal. Ang last, mugakos gina, wap ay kasal. Ang love, mutukhang na humagkasal, bahalag mangluspad. Way kaunay, basta humanang kasal. Pero ang lust, oy sus, di gina mutukhang humas kasal, mutalikod na kana yung wapay kasal. Ana, mo na siya. Diri sa atong unang pagbasa, ang mga apostoles ni sugotrang prisohon, ang anghel ra say ni pagawas nila. Gidakop na sagbalik, wa gyud mo resist. Nganuman nahigugma man. Dili mahadlok sa pag-antos, magsigirag sunod unsay sugo sa Ginoo. Mao na nga nahimo sad silang kabus. Wa sila'y mga kwarta, way balay, wa gani sila'y right except divine right. Prisohon lang sila, latuson lang, putlas liog, wa sila'y claim og human right. Kabus kayo. Pero matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na gusto ka mahimong kabus. Oy, lingi. Og tungod aning gustong mahimong kabus, namati ang Ginoo sa atong pangaliya. Kitang nagsigig pinalitay aning slat, namati ang Ginoo. Mao na ang ato karong building, kaning bag-o natong Paris Convent, blisingana na karong Biyernes. Ano man, ni progress siya tungod aning mga kasing-kasing nga kabos kana bang dili maikog, dili mahadlok nga mopalit og slat para sa kaayuhan sa katilingban. Mao na tinuod nga kabos. Ako kabos man jud kos una, sige ra man gyud mig pangarga, sige pangguna anang uma, sige pamaligya anang mga uling, pamutos anang mangga. Unsa may resulta?
dali kay ming suguon, limpyuhi ang daan kay pista nas ato. Tuwa dayon mi manglimpyo kadto mga dato-dato nang eskwela pagyog syudad manighawak pa. Oy, wa palagi ni mahuman. Palagi ni mahuman kami tutub sige kana busdos. Maayo di ay kay inyo ning nahimo. Mga naong gyud. Mga tahor kay tanan ba? O tanawa na mga kabus na to diri mo kabkab anang basura, kabkab sa basura aron mawa ang baho, ukab anang kanal ana. Kaning ato dinhing tanawan yung atong cross. Kanang kuan diha kanang sayangan anang sitro, limpyo o hugaw. Wa mo kabantay nga gahapon hugaw kay na. Duday mga taong kabus nagtrabaho gabi hangtod kaadlawon nang limpyo diha. Nagkatkat ana, way mga tub. Wa gyud diha mo katkat ang pari. Kay dato-dato man. Igor ang imong pari. Kari brad, hugaw ri diari o. Kari hugaw sa diri. O sige pa dir. Kari murag hugaw sa diri. O pa dir amon ang kuanon pa dir. Atog din pare. Ana ba? Mo na sa niron. Ana salamat pakpakan ato ang nagtrabaho ani. Walo ka tao. Wa mga tog hangtod kaadlawon. Nang limpyo pagyud paghuman sa ilang agi kay ang kabos dali sugoon. Muna kining nagtinampuhay na to dinig slat mga kabos ni nga nagpasugo sa simbahan. Salamat kaayo. Ang atong halin sa atong SBF dag niabot nag 18,487 pero naapay 41,513 ka slots. Maunay makapatiwas sa atong kumbinto kung mahurot ni kahalin tag 500 pesos per slot. Ug daghan lang gyud ang gustong mahimong kabos, hurot dayon nya ang ato sang DCHS para sa atong pista duha na lang kaadlaw ang kuwang niabot na sa atong halin og 17,121 slots na apay 12,879 slots nga available tag 200 pesos rani og di lang kita maghigaw ikaw-hikaw daw ugma hurot na ni naghan untang mahimong kabos nya ang ato sang litson 16 man to ka slots sold out na nanata kompleto na litson. Ang lugaw ato man tong increasean nahimo naman tong 26 slots 23 na atong halin na pay tulo ka slots nga tag 3,000. Hotdanin ninyo karon ha. Pakpakan sa nato. Makayo. Mauni siya ang mga kabos, kusog mangnabang, kusog mutabang, kusog muhatag. Muna si Kristo nagpakataos kalibutan nga kabos, mitubo nga kabos, namatay nga kabos. Kay nahibaw ang Ginoo nga ang kabos mo'y tinuod nga kusog mo higugma sa tinud-anay nga paghigugma. Kung mahigugma na ta sa kalibutan, magdato na ta, mahimo na tang daw, mahimo na tang isog, mahimo na tang mga pagarbuhon sa atong mga nahuptan. Si San Vicente Ferrer, usasad kakabos, muna hangtod karon, matinabangon lang yapon siya, mahigugmaon og naghimo paghihapog mga milagro. Manindog ta para sa